Maayong buntag pag-usab mga kaigsunan sa dili pa ta magatubang sa atong mga bulaton ning adlaw o tingali ang uban kanato moadto sa mga panagtigom aron nga uban sa pagsimba o pagdaig sa Ginoo, usa ka pagpahinumdom o mga pagdasig kanato gikan sa pulong sa Dios nga makaplagan sa Filipos 4:19 nga nagaingon, apan ang tanan ninyong kinahanglanon igahatag kaninyo sa atong Dios sumala sa iyang mga bahandi sa himaya diha kang Kristo Jesus. Kining pulong nga apan o usahay sa ubang pagkasulti pero kini nagahatag ideya o mga hinungdan, rason o tingali mo himog rason o pasumangil. Kasagaran sa atong rason o hinungdan o pasumangil mao ang paglikay, pagdumili o pagbalibad sa imbitasyon. Ang dili maayo nga pagrason labi na gamiton nato ang uban alang sa atong kaugalingon nga palusot o paglikay. Ehemplo niini, usahay mo yung kita, na ay naghulat na ako. Bisan wala. Busy, bisan wala gikabisihan. Na importanteng lakaw, uban pa. Kini pipila lamang sa atong mga pagbalibad o pasumangil o paglikay. Pero usahay kita matinudaan usab sa paghatag o hinungdan nga maoy nagahitabo gayud nga ni kanato. Apan dinhi, makita nato nga ang girason o gihimong hinungdan o basihanan mao ang Dios. Sa daghan nato nga mga rason, mabaliduman o dili aron makalikay, apan dili ta kalikay sa Dios. Ang Dios nasayod sa tanan natong gilaraw o gibati, walay matago ngadto kaniya. 1 Corinto 4:5 nagaingon, busa ayaw ipakanaog ang hukom sa dili pa panahon, sa dili pa moabot ang Ginoo, nga mao ang magapadayag sa mga butang nga karon natago diha sa kangitngit o magapadayag sa mga katuyuan sa kasing-kasing ug unya ugaling ang matag-usa ka tawo magadawat o magadalayig gikan sa Dios. Busa nagaingon din ang mga igsoon nga ang Ginoo nga mao ang magapadayag, walay matago atubangan diha sa Ginoo. Kung unsa man ang katuyuan sa atong kasing-kasing, dinhi si Pablo nagpaila sa iyang Dios. Ingon niya, akong Diyos. Ang pangutana, imo ba usab siya nga Diyos? Ang Diyos ba ni Pablo nga nakaplagan, mausab ang imong Diyos karon? Apan sa wala pa kini, si Pablo nagbase lamang sa iyang kaugalingong pagtuo nga binase sa reliyon o relihiyosong mga buhat ug dili sa personal nga pakigrelasyon ngadto sa Dios. Ang iyang Dios usa ka dautan nga Dios niadtong panahona. Kay mutugot man kini kaniya nga mupatay, mutaral sa mga tawo nga nagbuhat og maayo. Usa siya ka reliyoso apan walay pagkamaayo o pagkamatarong diha kaniya. Ang iyang Dios karon lahi na. Mao ang Dios nga makaluwas, makausab sa tawo, mubuhat og milagro, muayo sa nagbalatian, makigsulti, mupanalangin ug mutagbo sa mga panginahanglan. Kini nga Dios mahimo usab nimo nga mabatunan nining mga taknaa. Pinaagi sa pagtuo ug pagdawat ni Jesus nga Ginoo ug manluluwa sa imong kinabuhi. Ang atong Dios magatagbo sa tanan natong panginahanglan. Mao kini ang punto nga buot nako ipadangat sa matag usa kanato. Ang pulo nga pagtagbo o supply kini nagapahayag og pagsangkap, magpadagaya, pagpuno, paghatag, pagpalugway, paghatag og mga pamaagi ug uban pa. Nagaingon usab nga ang tanan ang kapadayag kini nga walay makulang og paigo gayon ang ihatag sa Ginoo. Apil na ang mga butang usab nga wala nato nahuna-hunaan apan di ay atong gikinahanglan. So nagapadayon sa pag-ingon nga sa inyong panginahanglan. Nagapadayag kini og personal, nagaingon sa inyo kahimtang o panginahanglan og sumala sa gikinahanglan mo kanang giingon. Busa dili tanan nga gibati nato o gusto nato nga madawat kun dili kadto lamang ang atong gikinahanglan. Nagaingon usab sumala. So nagapasabot nga ang Dios may kaugalingong basihanan. Ang ato usahay basihanan mao ang atong gana base sa atong unudnong tinguha o pangandoy. Apan nagaingon ang pulong sa Dios, Jeremiah 29:11, kay ako nahibalo sa mga hunahuna nga giunahuna ko alang kaninyo. Nagaingon ang Dios, mga hunahuna sa pakigdait ug dili sa kadautan sa paghatag kaninyo og paglaom sa inyong kaugmaon. Isaiah 55:9 usab nagakanayon,
Kay maingon nga ang mga langit hataas kaysa yuta, mauman ang akong mga dalan o pamaagi, labi pang hataas kaysa inyong mga dalan, ug ang akong mga hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. Mao nga nagpahimangno ang Santiago 4:3. Kamo nagapangayog mga butang, apan dili managpakadawat niini, tungod kay dinautan man ang inyong pagpangayo, aron lamang gastuhon kini sa pagtagbaw sa inyong mga pangibog. So ang sukdanan sa Dios sa pagtagbo, nagaingon ang pulong sa Ginoo, sumala sa iyang kadato sa iyang himaya. Dili sa kadato o sa kadagaya sa iyang kabuhatan sama sa langit ug yuta, apan sa iyang himaya. Unsa man dayang himaya sa Dios? Ang iyang himaya mao ang iyang kiniiyahan, the very essence of God and being God. Unsay naghimo kaniya nga Dios o naglangkob sa iyang pagka-Dios. Ang kabuhatan gibuhat pinaagi sa iyang himaya o kahimayaan. Si Jesucristo ang himaya sa Dios nga napadayag o pinaagi kaniya, gibuhat o nabuhat ang tanang kabuhatan. Juan 1:3. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya, og niadtong mga nagahimo na, walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Og bersikulo 14 sa Juan 1 nagaingon, og ang pulong nahimong tao, og ipon kanato, mipuyo siya nga puno sa grasya og kamatuoran, og among nakita ang iyang himaya. Ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. So ang Yahweh sa mga panalangin, pagtagbo o probisyon sa Dios, mao si Kristo Jesus. Ang Kristo dili apelyido ni Jesus. Nakalugan kini og ang dinihugan, the anointed one. Sa unsa man kini siya dinihugan nga hari o pari o saserdote. Una atong isgutan ang dinihugang hari. Ang dinihugang hari nagapasabot aron sa pagpresentar sa Dios nganhi kanato o sa mga katawhan. Ang dinihugang pari aron usab sa pagpresentar sa tao nga mobalik kanto sa Dios. Mao kini ang iyang buluhaton. So pinaagi sa atong personal nga relasyon ni Kristo, maoy moabli sa pagtagbo o pagbuhagay sa tanan na atong gikinahanglan gikan sa Dios. Ang Juan 1:12 nagaingon, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kini nga relasyon maugmad lamang pinaagi sa atong paghatag og higayon ngadto kaniya sa pagsimba, pagpaminaw sa iyang pulong, pagsunod sa iyang mga kasuguan o pagtuon sa iyang mga pulong. Kay nagaingon nga mahimong kanang pulong nga mahimo diha, usa kini ka matag-adlaw nga proseso aron motubo og mahimo sa pagkinabuhi nga nagarepresentar sa amahan sa mga anak. Mao kanay gisulti diha nga mahimong anak sa Dios. Usa kini ka proseso, dili kini usa ka overnight ra nga panghitabo. Apan sa diha nga gidawat nimo si Jesus, ikaw na enroll sa usa ka proseso sa pagkainanak. Kini lahi na usab nga hisgutanan, ang pagkainanak o sonship nga atong hisgutan sa maabot nga mga adlaw. Ang Hebrehanon 10:25, sa dili pagbiya sa atong panagtigom, ingon sa ginabuhat sa pipila, hinunua sa pagdasig sa usag-usa. So usab kani kahagit nga ni kanato na dili nato ihikaw o kita magapahilayo gikan sa mga panagtigom, apan sa makanunayon magatinguha kita nga moapil sa mga panagtigom mga kaigsunan. Busa karong adlaw, dili nato kalimtan ang atong mga panagtigom sa tagdumanan, sa ato usab nga mga cell group o adlaw-adlaw nga pagpaminaw sa atong YouTube channel. 1 Pedro 2:2, og sama sa mga bata nga bag-o pang nahimugso tinguhaan ninyo ang espirituhanong gatas nga walay sambog, aron nga pinaagi nini kamo managtubo ngadto sa kaluwasan. Mao nga atong buhaton igsoon sa atong YouTube channel, like lang, share o mag-subscribe ta aron sa matag adlaw masinangkapan kita sa pagpangalagad, mutubo, mulambo o mamabinungahon ang matag usa sa iyang kinabuhi o sa atong kinabuhi.
Amen. So ang Dios magapanalangin ka nato ni adlaw, atong hinumduman adlaw karon sa pagpahulay, adlaw karon sa pagpangalagad sa Ginoo, wadto ta sa atong mga panagtigom ug di usab nato kalimtan ang atong mga cell group. Ang Dios magapanalangin ka nato, magaampo kita. O Dios nga labing gamhanan, among amahan nga langitnon, nagapasalamat kami nga sa makanunayon. Ikaw nagapahinumdum ka namo pinaagi sa imong mga pulong, nga kanunay kami kay uban sa mga panagtigom. Kay pinaagi niini o Dios, madasig kami, malig-on kami, masangkapan kami sa pagpangalaga diha kanimo. Panalangin nimo makatawhan unsa man lang gikinahanglan ning adlaw, Lord tagbuwa. Diha tuguti nga mao mga concern, mao'y mahimong babag kanila aron sila makig-uban sa mga panagtigom sa pagsimba diha kanimo. Panalangin nimo makatawhan kung naa man sila gibati silang panglawas, ikaw magatandog kanila, ikaw magaayo kanila. Kung naaman sila yung mga uban pa nga mga concerns o issues silang kinabuhi, Lord, I pray, magabisita ikaw, magapamuhat ikaw, ngadto kanila amahan. Lord, I apply the blood of Jesus sa matag pamilya, matag usan kadungog niini, o ang matag kasimbahanan nga magatigom ning adlaw. I pray nga ikaw magapanglihok o magapamuhat, taliwala nining kahimtang namo karon. Salamat nga ikaw gihapon matuboy ang imong kabubuton, mao gihapon ang matuman. Kini ang ginaampo diha kanimo, pasalamatan ikaw sa mga tubag sa mapag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. May adlaw kanatong tanan mga kaigsunan, adlaw karon sa pagtigom o pagsimba sa tumboy nga Dios. Ang Dios magapanalangin kanato.